Daghang pasyente sa probinsya sa Davao Oriental ang nabulahan sa gidalit nga medical surgical mission sa Davao Medical School Foundation Incorporated Batch 1999 Davao Region Medical Center ug Provincial Government niadtong Biyernes, Agosto 2 nga gihimo sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Ang hiniusang aktibidad kabahin sa ika-25 katuig nga anibersaryo sa Davao Medical School Foundation Incorporated Batch 1999. Subay sa report, 1,300 ka mga pasyente ang naserbisyuhan. Napahimustan nila ang klase-klaseng serbisyong panglawas sama sa minor operation ug eye check-up. Doon na say adult, pedia ug OB consultation. Personal nga mitambong si Governor Nino Sotero Uy Jr. sa aktibidad. Gipasalamatan ni Uy ang mga alumni sa Davao Medical School Foundation ug sa pakigtambayayong sa Davao Region Medical Center kay nahatdan og pahinanglanon sa healthcare ang katawan sa probinsya. Gipasabot sa gobernador ang kamahinungdanon sa paghatag sa mga panginahanglanon sa sektor sa panglawas tungod kay daghang taga Davao Oriental ang nanginahanglan sa serbisyo sa panglawas, hilabi na ang mga nagpit-o sa kinabuhi. Dugang ni Uy nga welcome ang tanan sa kolaborasyon sa paghatag sa panginahanglanon sa katawhan, sanglit limitado ang resources sa gobyerno. Nakita sa provincial government nga daghang residente sa Davao Oriental ang nanginahanglan sa medikal nga serbisyo. Busa na hinaot ang gobyerno nga mas mapalapdan ang mga programa o inisyatibo dili lang alang sa sektor sa pag-atiman sa kahimsog apan apil na sa ubang sektor nga dakong tabang sa katawan sa probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.